Mani? Jesus! Jesus, mahal na Birhen Maria! Kung sige bago-ang eh! Uy, kulbaan kay ko! Para karon nga adlaw nga vlog, kuan ta magprank sa tasak nanay ra gyapon. Si nanay nag-init siya og ng tubig nas takuri. Sa buhaton na mo karon. Butangan ako daghang bato ang takuri. Tanaw na to siya reaction niya. Sa photo na po na siya. Tara. Muni among kakonsyaba karon. Kami gid ang kuan. Kami nga konsyaba karon. Patay gid mi ani karon pag mahibaw ani. Kung nga nagbutang yan. Ikaw mag-init og tubig bayad ka. Oo, karoon na. Uy, Mani? Jesus! Jesus, mahal na Birhen Maria! Kung sige bago-ang eh! Uy, kulbaan kay ko! Kung sige puta! Diyan! Uy, kulbaan ka! Uy! Uy, kulbaan kay ko! Ikaw matay ko! Nagawaksan! Naku! Ako'y nagkainit! Yawa! Naku! Kapalit mo! Sinibutan ako sa cellphone! Musibugban! Kung bakit ko malaw sa pani! Kung sa malaw, hindi ko matay sa baboy! Uy! Sama ko kanimo! Ikaw man akong init sa tubig! Natingala ko, inigyan mo na ako tubig! Sibugban! Inigyan mo na ako tubig! Sibug naman sa nagtakuri! Sabi niya? Oh, hinapon! Kita ko naman sa tupan ng buang ko. Ata nga buang, siguro ka. Uy! Namanadlukan ko ano! Sabi ko, naglula si Aya, dinulong ka lang rin. Pinig na hugaw kay din. Pinig pa siya na ako pusibog man. Isipog na ako, pusibog na kasama. Ano ba ni? Kung hindi nga bata eh, ikaw yung mag-init ang tubig ka ron. Purtigin na pas-pas mo. Dapat na hiyagin sa ulo ni Pasoy. Ginoo ko tabang. Saan naman ni siya ako eh?